Wait lang. Naka-slipper si mama. Wait sa. Ay sa kinitaw. Dili sa. Ini. Dali. Gamay lang yung gamay ang kartiyo yan. Kaya nga, nag-iiyahan na yung tato. Tata, dito na. Let's go na, let's go. Ikaw una ka, guna. Go. Inay lang! Inay lang, inay. Una. Inay lang lagi. Hello, saan to? Fish? May fish diha. May fish dito. Hala. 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 Asa? Manulo pa kada. Ito na. Nalusok ko. Ay! Ladi mo uli. Asa man ta? May motor. La. Sige. Sige na. Dali. Dali, mama. Hawa na. 30 na. 30 na.